Oh, nara mga bay. Tinula ni nga native nga manok mga bay atong sudan. Tinibuok ni pero nabungkag na kay naulahi ko kaon mga bay. Mga bay oh, ulo mga bay oh. Yung pako. Napoy tiil mga bay oh. Kumplito ni. Salamat sa laming nga grasya Ginoo. Sige ulat mga bay. Manimo na punta mga bay. Lami kini. Lami ang sabaw mga bay oy. Tamis-tamis. Kumo kayo. Kaunta mga idol. Dami agig sabaw ning native mga idol eh. Shout out din mga idol sa kang Janet Gatsuko ug sa kang Amalia Tutor, Mark Tutor ug sa kang Marvin Tutor. Diha sa Salay, Misamis Oriental gikan ni Josipa Tutor. Shout out mga idol. Diha sa Misamis. Kaunta niyo mga idol. Dahil lagi sabaw ning native mga idol. The best. Say. Ugma mga idol, murag magulay na po siguro ko. Straight naman tong hinoon manok ra. Karning manok. Straight na murag tulo na kaadlaw. Mo kayo. Duha ni kabuok mga idol, gitibuok. Tag 1 kilo kapin kada usa. Bata pa mo humo kayo. Mining dili bason mga idol para dako atong hungit sa luto ba oh. Wow. Pagkayami. Bias dahon oh. Lamin ang higup-higup ra. Ulo. Patang humukam nga idol. Napon na kagong? Minaw si Dudong.
Gulay mga idol. Ihulot ng kapayas mga idol. Naulahi manggod ko. Lamig yung sabaw ba? Tamis-tamis. Sa mga friends na ko diya ba nga content creator, naman ko iuban diya mga idol, mag-comment ba ka ng mga sticker comment, ka ng mga emoji, di man na pasok sa engagement mga idol. Kung content creator ka, dapat imong mga comment relevant sa video nga imong gitan-aw. Mo nang dapat humano nimo aron maka-comment kag sakto. Ayaw ng mga sticker o kanang mga emoji. Kaya ang gusto ni algorithm yun, kanang i-type yun mo mismo. Ma-detect mo na niya. Natulog dito friends na ko. Sayang kayo yung comment mga idol. Di yun na pasok sa proper engagement ng emoji o kuan sticker. Content creator man ta. Bot pasabot narbaho tang mita. Mulihok ta. Gibutangan na ba na ko na diha naka-pin comment nga no sticker comment. Pero nagyod gyapon uban mo comment gyapon mga sticker. Kamay lang mga idol oh. Salamat kayo sa pagtanaw mga idol. Ngayong adlaw ninyo og amping kanunay. I love you all. Ano na? Lagi ka? Lagi ka? Lagi. Pwede naman. Lagi lang ka na mo yung tungkad.